sa ngalan samahan, nugsana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Pag-igsoon, mag-inolso kita sa ato mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisa lako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kudakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pag buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa na nga muya ko kang Santa Maria, kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon. Aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadun ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit, thank you.
pagampu kita. Dios nga mahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamaturan og sa Espiritu sa kasantos, nga ni sa kalibutan, may pareya ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Iyata ka namo din sa mong pagpareyag sa matod nga pagtuo, ang pag-ila sa imay sa tunay nga Trinidad, o pagsimba sa iyang kayusa, diya sa gawang sa iyang kalang doon. Pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo, yung mga anak, nga buhiyong hari uban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos sangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pagisayod kamu karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamu mga tao. Ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao. Ug pangutana sa tibuok kalibutan, kun sukad masukad, may dako bang butang nga naitabo ugi kabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo, ingon sa inyong nadungog ug buhi pa ba kihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha ug katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto, nasaksihan ninyo ang iyang gahum sa dihang gisilutan niya ang Ehipto pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Busa ibawin ninyo niining adlawa ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak ug mabuhi kamugdugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasalikan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga
Panginoon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya ug kininahimo. Misugo siya ug kinimibaro. Ulan ang naso nagipili sa iyang kaugalingon. Tanawa ang mga mata sa Ginoo. Gatanaw nganha kanila nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon o pag-amping kanila bisan pa sa gutom. Mulahan ang nasod nagipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipon. Ang imong kaluoy o Ginoo maani aunta ka namo nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasampit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko. Makighiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang pa niini, mahimo kitang maisig kamanununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo.
kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaw ni kao. Ang napulog sa katinunan miadto sa Galilea, dito sa bungtod nga patuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tud may pipila kanila nga nagduha-duha. Bidol si Jesus mingon kanila, ihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa pang lakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Og himuas lang ako mga tinunan. Og bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Og tudluis sila pagduman sa tanan nga kung gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw o Kristo. Bayong buntag na tuntanan. Atong gisaulo karong adlawa ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Santissima Trinidad, nagapasabot, adunay usa lamang ka Diyos. Apan diha siyang pagkausa ka Diyos, aduna kinitulog ka mga managlahi nga mga persona. Kagabahan, Anak ug Espiritu Santo, o kinimong tulo ka mga persona, adunay ilang tagsa-tagsa ka mga particular nga buluhaton, papil, alang sa kaluwasan sa tao. Ang Amahan gitawag siya og magbubuhat. Ang Anak gitawag siya maluluwas. Ang Espiritu Santo ato kinisang gituwag sa daghang mga ngalan. Maglilipay, maghupay, magtutudlo, maglalamdag. Inguni ni ang ilang partikular nga mga buluhaton. Apan diha sa ilang pagka Diyos o sa lamang ang tulo. Ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos, tulo ka managlahing persona, apan usa lamang diha sa kinaiya sa ilang pagka-Diyos. Mga igsoon, kung atong pamalandungan, gani sa akong pamalandong kagabi, nakaingon ko sa kong kawilingon, ang relasyon tali sa Diyos nga ni sa tao, din iyagi yung ipakita ang iyang gugmang ni sa tao na isama kini sa usaka love story. Istorya mahitungod sa gugma. Amahan diha sa iyang pagkamagubuhat, unsaman ang iyang gihimo. Aron iyang ikapanayag iyang gugmang ni sa tao. Gibuhat sa Diyos ang tanan. Ang tanan gayod iyang gibuhat. Tanan nga ni sa yuta, tanan nga na sa langit. Tanan gayod iyang gibuhat o kini dili raba alang sa iyang kaugalingon kundili alang sa tao. Tungod sa inakong gugmas tao, iyang gihatag o gibuhat o gihatag ang tanan nga na sa tao. Kayang gihigugma pag-ayo ang tao, ang tanan gayud nga iyang gibugna, iyang giandam, hatag sa tao. Unya ang pangutana, unsa may gihimo gibuhat sa tao, agyo sa pagtubag, sa gugma sa Diyos ngadto kaniya. Gihatag sa Diyos ang tanangyan sa tao, apan giabusuhan sa tao ang gugmas sa Diyos.
yang gisupak ang Ginoo, ang Dios, ang Amahan, o tungod ini naputol ang relasyon tali sa Dios o sa tao. Ang ganghaan sa langit din unta ang langit giandam sa Dios alang sa tao, gisirhan ang putahan sa langit. Apan mga igsuon, dili ka to may katapusan. Hinoon matawag na to katapusan sa unang kabanata. Kaya doon na pa'y sumpay katumawang istorya. Ipadala sa mahan ng anak mokini ikalawang kabanata kay dili makatugot ang amahan niya ang tao magapabili nilang kahimtang din siya dili na mahimong manununun sa gingharian sa langit kay lagi ang gingharian sa langit giandam sa Dios sa matag-usa sa wala pagani niya buhat ang kalibutan. Iyang ipadala ang iyang bugtong anak. Tungod siya nakong gugma sa tao, matur pa ni San Juan, iyang ipadala ang iyang bugtong anak gani sa kalibutan aron sa paglukat sa tao gikan sa kasalanan, aron sa pagluwas sa tao. Kuniya ang anak usab sa iyang kawahin tungod siyang nakong gugma sa iyang katauhan, mihatag siyang kaugalingon, nagpakamatay, aron mat tuman ang iyang misyon sa paglukat sa tao gikan sa kasalanan. Ikalawang kabanata, gugma sa anak nganhi sa tao. Apan unsay tubag sa tao nining gugma sa anak ngani kanato o say ato gibuhat sa tao iyang gisupak ang mga kasuguan sa Ginoo. Gani ang tao pagayot mismo may nagpatay sa Ginoo. May naglansang, nagpatay kaniya. Namatay ang Ginoo, nabanhaw siya. Mibalik niya ito sa man. Apan sa wahapas siya, ubiya sa iyang katauhan, aduna siya gipasalig. Kaya lagi tungo sila kung gugma sa anak ngani sa iyang katawan, dili siya makatugot nga iyang pasagdan nga mag-inusara with quotation marks ang iyang katawan. O balik ato, nga, ako nga ito samahan, apan iyang tuyo sa pagbalik nga ito samahan mo o ang pag-andam o luna alang sa matag-usa iyang ipagkamatian. Kaya lagi kinigiandam na namang daan samahan alang sa tao. Apan ayaw ka mo kahandok, ayaw ka mo kabalaka. Kay ipadala samahan pinagi sa anak ang Espiritu Santo ang manlaban aron kinisya may mag-uban kininyo. Hangtod sa hangtod gayon. Tungod sa lakong gugma sa Dios sa tao. Tungod sa lakong gugma sa anak, sa Ginoo, sa tao, ipadala ngayon ka nato ang Espiritu Santo aron sa pag-uban ka nato, pagtultul ka nato, pagtunlo ka nato, paggiya ka nato, pagdasi ka nato, nga kita mahimo kayong angayan nga manununon sa gingharian sa langit. Gugma ang iyong dang. Ngayon nung ipadala, samahan, pinagis anak ang Espiritu Santo. Ikatulong ka ba nata? Ang Espiritu Santo, anyanak ka nato. Siya mo'y nagapalihok nining kalibutan. Siya mo'y nag-iya sa katauhan. Siya mo'y nagatultong, nagatulog ka nato sa unta ang angay buhaton. At nung ibutang yung unta, kaya lagi sa daghang mga higayon ang tao wala maminaw sa hunghong sa Espiritu Santo. O ka sa daghang mga higayon ang tao wala magmusangpit sa Espiritu Santo
aron siya tutulan ug unsay angay gayud buhaton. Mga igsuon, gipadala, samahan, pinagisanak ang Espiritu Santo, aron unta kita sa tinuoray gayud, mutubag na sa tawag sa Ginoong may mo kitang angayan sa gingharian sa langit. Kaya sa unang kabanata, ang tao ingon sa magtagad sa gugma sa Dios nga tukaniya. Sa ikalawang kabanata, ingon usab ni sama sa unang kabanata, ang tao misupak sa mga kasuguan sa Ginoo. Nining ikatulo o katapusang kabanata, unta ang mahitabo na ang tao pinagsalamdang sa Espiritu Santo, pinaisagiya sa Espiritu Santo, mahimo na untang tinugay yung anak sa Dios magasunod sa mga kasuguan sa atong Ginoo, aron niya kita mahimong angayan sa gingharian sa langit nga sa atong nagingon giandam sa amahan sa wala pa niya buhatang kalibutan. Dunay mga lawak nga giandam sa atong Ginoo dito sa langit alang gayud sa matag usa kanato. Mga igsuon, love story, gugma, istorya mahitungod sa gugma. Ug mao kini ang gugma sa Dios ngani sa tao. Apan ang dakong pangutan na unsay gihimong tubag sa tao ining gugma sa Dios nganhi kanato. Mga igsuon, unta ang istorya sa atong love story tali sa Dios ug kanato mahimong adunay kani bitong happy ending. Gugma hangtod sa hangtod forevermore kita uban sa Ginoo, uban sa atong amahan, uban sa tanang mga santos, mga santas dito sa gingharian sa langit. Mga igsoon, unsay papel sa Espiritu Santo sa atong panahon karon? Siya ang mga dasi kinato. Siya ang mga hatang itong kainit. Mga hatang na itong kaisong. Mga hatang na itong kadasig sa pagtuman ngayon sa kabubuton sa Dios o pagsunod sa mga kasuguan sa Ginoo. Aron nga diha sa itong paghimo nining tanan, mayunga to, wala mahimong kawang ang gugma sa Dios ngani sa tao, kaya lagi ato masagitubag ang gugma sa Dios alang kanato. Di ba ang ngayon laman na itong hatag o tubagon sa gugma ang gugma sa Ginoo? O sa kagugmang way kondisyon, gihalad sa Dios ngani sa tao, o sa kagugmang walay kondisyon, gihatag sa Ginoo ngani sa tao. Inungdan ang ngayon lamang asab nga kita may gugma sa amahan o sa anak sa way kondisyon o kini atong mahimo pinahagi sa pagbuhat nato, pagsupang yun sa kabubuton sa Dios o pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo, pinahagi sa paggiya, paglamdag sa Espiritu Santo. Happy Fiesta kanatong tanan o malipayang pagsaulog sa Domingo sa Santissima Trinidad. Manindog paliog. Ato ipanay karon ng atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, sa amahan, ang makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanan mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak sa amahan sa wala pa'y katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usang kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimutaw.
Tungod kinato gilansang siya sa krus sa suko ni Poncio Pilato, nagantos siya na matayo gilubong sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuma ng kasulatan. Misa kasa sa langit o nagalingkon sa tuo sa mahan, mubalik siya nga may mayaon aron pagkukum sa mga buhi o sa mga minatay, o gang yang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang ginugang maghatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa himaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katulikong, apostolikong asibahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pinunyagan sa ngalan sa mahan, sa anak o sa Espiritu Santo, kita na himo mga anak sa Diyos. Isip tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, makaato kita karon nga to sa atong amahan, uban ang dakong pagsalig. Motuaw kita sa atong pag-ingon, mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Mahigugmao namong Diyos, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magkahugob aron mudanag siya sa hingpit nga kay usahan sa Santissima Trinidad ang tilingban sa gugmang Dios nun. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga sila nga nagadumala sa tawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaod nun sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga sila nga nahimong ulipon tungod sa ilang kahadlok, makakaplag sa kagawasan sa mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga unta magmalampuson ug mabungahon ang International Eucharistic Congress. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga kita magugmad aron makabig nato ang mga walay pagtuo sa ingon, sila bunyagan diha sa atong Kristohanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nang atong mga Pilipinong migrante nga tua sa laing dapit, magmaunungon sa pagpuyo sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na ilabi na ang makalag nga atong ipahinungdan karon, mabayaw na ngadto sa kamayaan sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao namong Dios, dungga kami. Awahan sa paghalad namo sa mong mga pag-ampo, iusa kami uban sa Espiritu nga nagpuyo dinhi kanamo o uban sa Anak, amo manluwas ug Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Thank you.
Pagkaigsoon, pag-aampo ka mo rin ang ako ginyong sakripisyo, dawato na ta sa Diyos sa bahan, makagahom sa tanan. Dawato na ta sa ginyong sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos ang ginyong Diyos na mo, pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kini mga halad sa imong pag-alagan, o pinagi nini, imuha kami nga tunay gayud nga kasalang kanimo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahakan ninyo. Ipaayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay magagahom sa tanan. Ang agmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay, ug sa tanagapit. Kay ikaw ban sa mga anak ug sa Espiritu Santo, mayo sa ka Diyos, o sa ka Ginoo, dili sa kausa sa persona, kundili sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kaya ang gituhan ko na mo may tungod sa imong himaya, nga gipahayag nimo, mausab ang gituuhan namo may tungod sa imong anak, o sa walay kalinan may tungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matulugway kinutubang pagka-Diyos, simbahon namo ang tulog ka nagkalanlaing mga persona, ugang kausa sa ilang kinaiya, ugang kasama sa ilang kalangdon. Kiniang gidayag sa mga anghel o sa marakanghel, ingin naman sa mga kerubin o mga serapin nga sa walay kunong, nagatuwa matag-adlaw sa sakatingog sa ilang pag-ingon. Thank you.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu, aron pag santos nining mga gasar, may mo kinialang kanamo, ngalawas sa dugo ni Jesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pa, nabipasalamat ka nimo. Pipikas, mihatag nining at to sa iyang mga tinunan o kmingon. Dawata kini ninyong atanan ugkan a. Kay kini mao nga kulawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningat to sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kiniyong panginom ka mga tanan, gikan ni ini. Kay kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kiniyaron paghandom kanako. Ato isang yung misteryo sa pagtuon. Paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ng Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo, amahan, inimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon, nga mga tubang o mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkaiwasa diha sa Espiritu Santo. Inom na Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Inom na sa mga among mga igsuon nga nangyambatay. Malaumon nga mabanhaw sila ugang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhi tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaw nga daigunog, amoy kaw nga himayaon, pinahagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, o diya kaniya, giyata nga na kani mo magagahong nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa samahan at ang gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos.
kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni So Kristo, among manunobos. Kinuweso Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga kung kalinaw ihata ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, usibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap. Ato ipakita ang atong paginig sunay. Nagdayat manaa kaninyo. Suon kini mao ang kudaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kinabiya ko ang imong kalawat kalibo panpamulong lamang ug mamaayo ko. Thank you.
manindog palihog. Magampu kita, makayong tanamo sa lawas o kalagin ng Diyos namo, ang pagnawat ning sakramento, o ang pagilan sa Santisima Trinidad, o sa ulusahong kayusa sa tag-satag sa kapersona, pinagi ni Kristo among Gino. Panglingkod palihog alang sa mga pahibalo. Pahibalo sa tanang mga lay ministers nga ang mga schedule sa bulan sa Hunyo na nasa atong bulletin board sa sakristiya, palihog lang sa pagtanaw. Adunay misa sa sementeryo sa Pangas ug mga adlawa unang Lunes sa bulan sa may alas 5 sa hapon. Gihangyo ang mga barangay nga wala pa makahatag sa ilang alay kapwa remittances nga unta ila na isamit diri sa konvento, mga barangay Tehero, Kinagbaan, Kantuyog ug barangay Kanuba. Dahang salamat ang nagpahibalo, pisak hagna. Salamat ug pagdaig ngadto sa langit ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo atong pagpakang Dios. Ato sab nga pasalamatan ang atong presider sa Santos nga misa si Father Basilio Oxtero. Ang atong pasalamat sa mga lay ministers, mga altar servers, mga seminarians, ang atong mga kamadrihan ug ang atong nindot nga choir karong adlawa, ang Tehero choir atong pakpakan sila. Pagpasalamat ko mga igsuon sa mga voluntaryo sa paghimog balay kagahapon, sa tanang mga benefactors usab ug mga opisyalis sa barangay sa dito dapit sa Alihawan ug naatang dito gitukod ang balay kagahapon, sa tanang nga nagsuporta ato silang pasalamatan. Unya, ako lang ipahibalo mga igsuon nga sugod karong Dominguha, wala sa tay second collection para sa atong special projects, no? Nakasabot ko nga ang bulan sa Hunyo, maglisod kita tungod sa mga enrollments, mga balay runo na to sa mga eskwilahan, sa mga anak, so wala una kitay second collection, no? Makapahulay ang inyong bulsa. Unya, mga igsuon, pahinumdom sa mga interesado ng mga batanon para sa Youth Lay Ministers Seminar nga paghimuon human sa second mass karong adlawa diha sa ato ang kumbento. No, kadtong mga nag-edad 12 years old kutob 20 years old ng mga batanon nga interesado nga mahimong lay minister sa atong simbahan, apil mo sa maong seminar human sa second mass diha sa ato ang kumbento. Unya, ang nahibili na itong schedule karong adlawa na ay pagpamunyag sa mga kabataan, special nga schedule kay kagahapon wala man kita maghimog pamunyag karong buntag dinhi sa ato ang dakong simbahan. Unya, karong hapon ang culmination sa Flores de Mayo, no? Aduna tay kalihukan sulod sa simbahan, magsugod alauna, no? Unya, mahuman ni siya sa coronation nga paghimuon mga alas 3 siguro sa hapon. Unya, natay misa, ang misa karong hapon, please remind your friends and family members, ang misa karong hapon alas 4:30, no, dili alas 5, alas 4:30, tungod kay sundan kana sa procession pasidungog nato sa mahal nga Birhen Maria. Okay? Unya, naapagyoy pahibalo ang misa sa San Pedro Calungsod Shrine karong Pizza Dos, no, sa bulan. Ayaw mo kalimot dito sa Malbog. Katapusan sa June 5, dako kayo nga kalihukan mahitabo dinhi sa ato ang parokya kay ang kapunungan sa Corazon de Jesus, no, Sagrado Corazon de Jesus sa tibuok diocese, no. Daghan kay ni sila nga mga deboto sa Corazon de Jesus, maghimo sa ilahang
annual fiesta dinhi sa atuang parokya ni Señor San Miguel Arcangel sa Hagna. So mahitabo ni karong Friday is a whole day celebration. So ay mo katingala daghan kay mga tao mga ni sa atua, no? So mangandam kita ni ini, akong hangyoon ang mga leaders sa Corazon de Jesus, kato mga leaders mag-meeting kita special ugma puhon alas 9 sa buntag diri sa kumbento aron sa pagpangandam ni nindako kayong kalihukan. Naay misa nga mahitabo within the day alas 10:30 diri sa dakong simbahan ang mangulo ang atong talahurong obispo Most Reverend Patrick Daniel Parcon, no? Unya mga igsoon, kagahapon ni abot na gyud ang panahon dito sa Talibon sa fiesta, gi-announce na sa atoang obispo ang bag-ong mga assignments sa atoang mga kaparian. So kaming tanan gawas sa mga retired priest, no? Musibog yun, no? Unsa may inyong gusto mahibaw-an, ang pari nga ma-assign sa Hagna, kinsa o kami asa mi paingon? Ah, sige. Kabalo ko ang inyong interes, ang inyo gyud. So, ang inyong bag-ong pari, Padre Cura sa Hagna, mao si Reverend Monsignor Ignacio Reyes, no? Taga-Ubay, Bohol, karon na siya na destino sa Duero, Bohol. So, musibog lang siya o gamay, no? And he is the Vicar General of the Diocese of Talibon. So, special yun ang taga-Hagna. Ang inyong bag-ong pari, talagsaon nga pari, he is a great priest, buutan nga pari, kaila ko kaayo niya, he is an intelligent, not only an intelligent, but a very intelligent priest. Kay piliun ba day kapag ka Vicar General kung dili ka maayo nga pari? So kasaligan yun siya kaayo. So you are very much in good hands. Atong pakpakan kining bag-unga, bag-ung pari nga madistino sa Hagna. That will be effective August 1, no? 2 months na lang. Mutugpa na siya dinhi sa inyo. Pag-aubanan siya pari nga makalipay po dinyo, kay kaila mo niya daan, ang iyang kaubang pari nga madistino dinhi, walay lain kundili si Reverend Father Aga Biodor, si Father Biods, no? So magbalikbayan si Father Biods. Unya napagilaing duha ka pari iyang kauban gawas ni Monsignor Ori, no? Naapagyud siya laing duha ka pari. So kabulahan ba ninyo kanunay mo daghag pari? Ang uban in town kulang sa pari, pero ang Hagna daghag pari tungod pud na sa kadako sa parokya ug sa pagka Diyusnon sa katawahan sa Hagna. Karon, kami asa may paingon si Father Basilio Oxtero adto siya ibutang sa Inabanga, Bohol, no? Father Basilio, kauban niya sa pagpangalagad si Father Dale Dualio, ang kanhi ay nga Padre Cura sa Lunoy. Unya kauban po niya ang iyahang kauban rin sa Hagna sa una, si Father Ulysses Dispo, no? So mag-date na po silang utro dito. Si Father Benben Umamalin adto siya madistino assistant parish priest dito sa San Miguel, Bohol, no? Kauban niya si Father Mark Istiliore, no? Si Father Benben. Atong pagpakan si Father Benben. Unya si Father Jesse Cotanda, siya ang bag-o nga direktor sa eskwelahan sa Santo Niño dito sa Binondo, Bohol, no? Siya ang direktor dito. Kauban niya ang igsuon ni Father Benben Umamalin nga si Father Ray Umamalin. Atong pakpakan si Father Benben. Og si Father Abet adto idistino sa Lunoy.
Kumidya ra. Nakadungog na batingan yung Tagalunoy kay Gilaib karon. No, ako may gitoboy sa obispo nga rector, administrator sa cathedral sa Talibon, Bohol. So, ayaw mo kalimot, piyesta sa Talibon, every last Saturday of May, mamista niya dalito. Thank you very much and may God bless us all. Manindog paliho. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kanyang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong nagikahalad ang Santos nga Misa, atong dandun ang hukmaong kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.